Ang daghan ko na dyan ihi. Hi guys, good morning! Happy Saturday natang tangan guys. Sabado na pud. So tinglaban na pud do na mga schedule kada Sabado laba. So before mang laba guys, ngaan sa miuna. Naman may daghang bahaw sa mga gitak-ang guys kay mang sampuraduon. Champarado. May daghang bahaw. Oh, asa tanaw guys ang bahaw natin. Ang dami. Na guys, atong champuraduon natin sa pangita paaging ang lami. Dami may kakao guys dia. Natag ni Nanay Lita, pinagaling nga kakao, lisos kakao. Tablija. Kakao, liso nis kakao guys, gipagaling. So mo na nga ni na isang resulta. Ang kahumot. Natag ni Nanay. Tagan ni Nanay kay amang ibutang dere sa mung. Ha? Di ni chocolate, kay ingan mas kimkim chocolate mga aso. Pastilan. Di ni chocolate. Ha? Guys, kulit juga di na chocolate. Di lagi na chocolate. Tilawi. Na. Kaya nga siya guys, chocolate, di man ni chocolate, pastilan. Lami na ni ibutang sa luto kay humot. Mo na imong ibutang guys dari sa among bahaw. Pero mahimong sampurado. So taning update pon siya guys, ng adlip ta dani kay arong mahimo nang sampurado ning atong bahaw. Hindi po na siya guys. Kay may kumazin ba? Adlip pon. Yan, mazo lang sa tamang laba guys, na intan dagatong kuto-kuto. Okay dia guys, nagsaling ko gamay dia. Aton himong sikwati. Sikwati pare sa natin biko po. Na, butangan na nato. Wow. Diyan nagbukaw na na. Makulor na. Alright, ang humuta ka jo guys. Ang humuta ka jo. Ang humuta. Kukwa. Original din hiza guys. Patanaw naman na hiza guys. Oh, okay na gateng. Champurado. Nesquik Choco. Kaya pa na isa. Na guys. Dua ka buo. Kala, salamat mother. Na guys. Natag ni Nanay dua ka bula. Dua ka bula nga ka ng tablidja. Diba tablidja guys, kay katong matuligin-ligin. So kay kanaingan nga pinagaling ako ay kamut-kamut ra. Guys na. So guys, sa gatang tuba guys, sa ato na pud si Jadarang i-transfer dari sa atong galon. Kay kani gahapon man i-deliver. So na naman pud siya nang legdang dari guys. Kinahanglan na siya natang ibalhin. Tanad pud siya ibalhin dari lain nga galon nga hinlo. Kani siyang mga galona guys, para pang tuba ra din siya, exclusive for tuba. Exclusive para sa tuba. So tayo siyang ibalhin guys, karong di siya mo aslam, pero gusto kag sukaan ato na ibalhin-balhin. Kay arong nakay suka. Di kaning badihan ni, sikunday, timan sa puon sa natong tuba. Kani guys kay pangbaligda man ni kinahanglan sa atong siman na lasa. Kumot no. Munang kanang inyong mga sukaan diha ato na inyo itako-ako kay arong di kuan na isang kuan mo padadon isang kasulun kung kani mo pangbaligda guys na kanang imnon sa mga budog people ito na ito mamaak na ba na ang budog maak na budog ang sunod kusukan din mo kunot ka ng budog mamaak na naumpog kamuto kana naman na siya naglugdang guys so kinahanglan ning naglugdang nga atong matangtang. Alright. So guys, kanina, mo na siya guys, ang hangingin kanina na naglugdang na. Okay, mo na si Jai makapaaslim sa suka. Na kani kay di man ni nato sukaan para man ni pang kani para man ni baligja. So, imnon sa mga budog manatong saan. inang tao ba? Inang tao. Imnon lay kuno sa tao guys. Di mo nagipangagat ang kamera no. So duha man ni kagalon og tanga kapin. So ato na diyang i-transfer guys. Kaya rong di siya mo aslum. Huwag para masagdan dani. Aslum mo siya. Wala ka niya? So mga tips guys para di mo aslum ag itong tuba. Huwag di siya sukaunon. Kung sukaunon, ato na ninyo kung ano balhin na. Wala ka niya? Managahang mga gipanggama nga suka guys. So steady rin dyan na sila man. Kani siya kay pangkuan man ni. Mangita bitaw ilang imnon. Ilang butangan o Pipsi yan na. Ano mo jihan yung kamay tao.
Mainhan man mo sa guys kay na mga bilin ana sa isang lubong. Namili to siya. Mo si Jaag. Isang lag. Bala ka daw ma. Na ang bilin guys. Bala ka daw ma. Isang mga lag na. Bala ka daw. Mo na siya. Oh, kita ba doon sila? Ito. Mo na siya mga lag guys. Bala ka daw ma. Karon ni Muslim. Tangkuagi nga to. Tang i-transfer. This one. Hopefully guys, ito pa lang dyan i-transfer. Akong tago. Mayroong si Jamo Ashlim. Ayan guys, na-transfer na nato. So di na na Jamo Ashlim guys. Kaya isang mga mga ilawom nila sa itong ilang gisidlan ng hapon. Ato naman silang mga transfer. So, na-transfer naman nato sila guys. Okay na kadun ilang lasa. Tingnan mo Ashlim. May mangita na ilang butangan o pipsi. Lami nakaazo. Ugma, ato na pa nisang i-transfer guys. So, kuan, pero yuda ko rong adlaw, hurot ni. Okay, gahapon laman, pila to kagalo na palit. Buhata dari guys, tagsa naman ka-container, mo na mo abot na 5 kagalon. 5 kagalon dari sahay. Abot tayo sa bahay. So, ato na nisang i-display guys, kaya rong hurot. So, ayan guys, display na gatong tuba. So, steady ka lang dyan. Kaya dyan dahil mangita ni mo. Guys, no. Basta Sabado dahil mangitag tuba, kaya mga bujog. So, karon guys, maglaba mi karon. Grabe naghanag ang mga labahanan niya. So, ayan. Ang ipanglain na nagilas mga kuyas. Kaya naghuman na magpamahaw datong sampurado guys. Maglaba o una ang mga kuyas. Naghuman nila kami na papa. So, tabangan na mas papa ang mga labahanan. Ay, si Papa Gabriel. Manarbaho si Papa Gabriel guys. Hala guys, ay nagbuka-bukaw na guys. Tiyan, wow. Guys. Yummy. Grabe. So, dugangan pa ko na yung Papa Gabriel, guys. Kay kuwangan pa sa just squash color. Mag-high blood ba nga na pa? Ha? High blood ang daan, guys. Delikado ni sa high blood ang daan. Kaya nakapataas man sa ding dugo. Magkaan gani mo nga ni. Adyo mo ko high blood. Okay. Ano guys, so, dugangan Papa Gabriel. Right. Oh, lumiyaraw na ba itong humuta, guys? Ayan. So, kuraw na to, guys. Itong kurawon. Itong karawon guys, agatong champorado. Wow. Ini guys, kay pure gajud ni. Pure nga takaw ba? Pure kokwa. This is the pure kokwa guys. Kokwa guys. Wow, orang lami ada ni kazo. Ganahan sa dere mo. Puso ini kumain ka orang lamian. Champorado. Yes no. Orang lami kazo eh. Guys, haon na kay mga anami. Alright, wow, lami yan. Uy, mga anami guys. Kaya maglaba meron tagtaod. So, una pang mga kuya guys. Wow, lami. Lia. Bukaan kag champurado. Bit-bit naman mo giring. Halapang hunaw na mo. Bukaan kag. Ikaw, Day. Kaon pod. Yes, di na guys. Wow, the champurado. Okay, na guys, sampuradong lamiin. O, dyan mo katang-atang yung taon, kay mga damag ta. Kailan. Na guys. So, na guys. Wow, the sampurado. Dahil na mo. Guys, sampurado. Sampurado. May kaazo. Taro, bi. Ako roma. Mo na day ka. Taro nga, kaya di mahalo. Lawan banat pa. Magkagapalabi. Dila. Magkalabi. Sugar. Kaya makadaot. Daon. Yan siya. Masakto lang. Parang lang Si imo. ate sipin ba? Di ko nung pudi. Gamay ra ko mo. Hindi ko na pwede gamay ra ko no. Yan si ate sipin. Yan na guys. Sa katong champurado. Kaya naghumanda niya mga laban na pod. Nga ansa ta. Karoon tayo maghantag power. Power? Kaya mga kuyas ron mag-una sila glaba. Na si Jesus langit. Kuraha kakatamis ng guys. Nagaan na ba kung crack? Ito ni Jang lak o nga dyan para nagsundas mga mananap. Crack? Jesus. Pink. Mami Ken? Magic. Mami. Ano ka do? Oo, ganahag kuya. Uy, susino nga no? Nga no? Gara sige. Sige na, ka ana. Wala kong kuan sipon. Ako na ako. May sipon, wala ubo. Mag-ita ang bibi, ha? Ako ubo. Ada uri, o mang gagad, bot. Mama ba na ako ubo una. Sa una raman.
Wag na. Ano na? Ano na. Mga taninjo guys, mahaw. Mahaw guys. Mahaw. Mahaw taninjo. Andam na gamangkuan guys ito Bulo. Naka-ready na. Pero karon humana ron. Tabangan man, tabangan. Kamunag mga kuya guys, pula ba sila ha? Kusik guys. Very good. Very good guys no. Kani magusik-usik na bata no. Sila kuya di usik-usik. That is very good. Nga taninjo. Usik. Ring. Iring natin. May nagidang color guys na. Humot ka ajo. Humot pa di ka ajo. Mutaos. Humot no. Yummy? Yan. Sa baon ni Jagi Ama. Yummy guys. Yan sa baon ni Jama. Nami day? Nami ka ajo? Nami. Tamis. Oh. Doktora ka katamis ha? Hindi doktora? Utama ito ba? Kumain sih? Mag tamis? Tiyaw. Yan ka na iskabul. Jaro di mo tamis guys. Kay sakto naman, di man pagkugan tamis ka, kay dudun man ko tamis. Me. Nita. Ha? Nita oy. Nita. Wala ka, wala ka sa umiga. Nita ma. Nita. Utang po. Umit ko no guys. Ilan? Bukan yang ramai, bukan na. No, naman good. Na, oy. Ana, tarawa. Wow. Lagi. Di na bungas. Bungas. Bugnaw naman good. Guys. Nya kami. Maula ko kawaw. Tagay sa tataan dyan guys. Tagay tang laba. Kawaw. Tara nga. Kamu na naman na. Pang ana. Iliyaw ka ana. Isin taray. Rawluan pa mo. Sige. Lumba mo kaya Kim. Kaya rin na kayo makaon. Kumpati. Go. Kim. Go. Kim. Go. Kim. Nah, di matulin. Wak pa to. Boy. Karaon dyan guys. Kumbati Kim. Kay go na. Kumbati. Hindi mo Kuya Kim. Kumbati Kuya Kim. Rawang sana ma. Ha? Rawang. Kumbati Kim. Kuntis na ko nila guys. Go ko no. Go. Go pro. Go pro Hero 11. Yan na guys, ndugang nas kuya. Very good kuya Gail. Bati Kim, napag imo Kim, mag-imo kuya Kim, dali akin. Lising kaya. Lising kaya. Graon gan sining kamayng badji, rising kuno hunda, ang isang hinungitan ginagmay. Daghana, gungit. Karon madali ka human. Pastilan. Tara nga, kanang way usik ha. Kinahanglan way usik ha. Bel ako. Pildi na ka. Mura. Sige na, kumbati na. Go! Bel ako. Awa, napildi na dyan kuno si Saga. Saan tama na. Pildi naman kuno dyan si Ja. Singot na kuno si Saga guys. Singat ko fishing. Kumbati ya, kainin sa iya. Kumbatihan na pa rin sugin labhanan. Mga dikolor ay ilahaya guys. Wala ko daog ya. Hagin so haya kay mga dikolor man ka na yung unaray. Mura man na yung labhanan. Agamo na yung iskulahay. Dahil na guys, binahinay na sa labhanan. Binahinay na kaya kin ka rin Jangan kabeg, datapunin mo kabeg kayo. Jadi jaka kuya Gail dapat guys. So, ilan ang mga unaray guys, ilang alabhan. Wala ka na, go. Kada Sabado mo na yun trabaho. Gusto? Udah Philippines. So, muna ilan ng labhanan guys. Every Saturday. Karon ka mga manguskus na ng ilang mga bulingan. So, nang manarbaho sa Papa Gabriel, hanitin na sila mula ba silang mga unaray. Guys, no? So, kamang labhanan ni Papa Gabriel kadto to. So tabangan to na mga kay amo man tong tulo, kakimkim ka Papa Gabriel. So tabangan to na mga guys, paunahan sa namong mga kuyas. So go mga kuyas, kay mo na izong tarya kada Sabado. Ana ra nang uban niya kay amo na labhanan. Kana lang imong labhanan mo iko anak nang unaray ninjo. Na. Madula man taw mo bukad ag init ron guys na. Baga ra pagdag pastilan. Mas mamokbok na may dari sa mga garden guys. Di may makapamokbok kay grabe. Uwan si benek-benek. Pastilan. Very good guys. Kuya Kin. Naunag kahuman. Grabe na sa kay premium na Kin. Hala. Hagbeng na hinuon. Waswas sila ang kwadyo. Tagak ng isang gilabhang jacket guys. Hala luoy laman. Didara kay hakuri pa na na. Sige. Kumbatihi. Aw kana itanam na kay tambaw naghubag.
ito na. Naday daghan na nubo. Mabuhi na. Okay, very good ka adjo. Kuya Kinkin, nahang manain taon sa glabas isang mga kuan guys. Okay.